and Drama presents Handumanan Sa Kaawit. Ano ba daw siyang kaagi karon? Mukining usa ka lalaki nga taga San Jose or Mook City. Aga tumatatampo, nagdasangan nga Win, the lover boy. Niya, guwapo gihapon, Bayranil. Ay doon. Di ba mawa ang imong pagkagwapo? Kung kanang imong pagkahigugmaon. Mo nang gianggaan ka og Win the lover boy. Ikaw, gid ba eh? Pita eh, nganong nanawag man ka? Ay, naamgagoy. Ay nag-hiring og driver dire sa Cebu bay. Mo ba? Oo, saban. Usod ka. O sige eh, mo anak ko Cebu. Ikapoy na sige standby res late eh. Sige, ari dayon ha, bay. Mingaw ron kayo si Bay Idong ni mo. Sige bay, mo anak dayon ko sa Cebu. Bayranil! Bay! Mingaw na ko ni mo eh. Usap, mingaw na kayo ko ni mo, lover boy. Unsa mo? Kamu lagi kuskus dia? Sa ko apil ni. Oh, apil sa gabay idong oy. Mingaw na sa gay ko ni mo. Wala ba? Sa ka kumiga kami. Kumusta na mo di ha? Asa ni pagkano ng atong amigo ba yun? Aron, makapahuway ni kay Ugma. Magsugod na niya siyang trabaho. Nya, kumusta man ba eh? Nakauyo na kasi mo trabaho? Aperting uyon na ba eh? Hatod kuha ako sa mga trabahante sa massage shop. Mayo noon. Ay bay, salamat eh kayo sa imong pagtabang na ko nga makasudog trabaho din eh. Ay, nanagnuna ba eh? Amigo, gud ta. Basta pag binuutan lang yun sa mo trabaho. Ay, udto naman day. Bantog ra nga gigutom ko na. Ngita sa kaon day. Oh. Uyay. Na may gwapa nga babae sa atbang. Ako nang ilalahon be. Hi, miss. Na kay gihuwat? Oo, akong kaupan kay maniod to mi. Asa di ka nagtrabaho? Nara diha, nasa Picas Building. Bantog ra nga pirmi ka na ako makitaan din eh. Ikaw, asa di ka trabaho? Driver ko ng massage shop. Okay. Miss, pwede ko makig-text ni mo kay nautdan kog load ba? Importante lang kayo. Gutom na gugkaygod. Wa pa ko hatid pagkaon sa kong kauban. Oh, sure. Salamat ha. You're welcome. Ila-ila sa rita. Ganina na ta nagsigib istorya pero wag ito magkailanay na. Maog yun. Tawagan lang ko Gwyn, the lover boy. Kuya ako ni mo gani, Gwyn. Angga na ako eh. Pero Edwin ko. Wala nga akong angga ba? Win, the lover boy. Pero Edwin gid ang akong tinawag nga pangahan. Ikaw? Marivic. Yati sira. Bago ba ka din he? Nanakin na ila-ila? Ay, bao naman ka na ito ba eh. Abtik magkaita basta chicks na gaisgutan. We know, sab. Nya, suman, wala mo makuha yan number. Asa kang huwa? Nga nanguha mo ko cellphone niya. O akong gitiksa na nga akong number. Liang yang number oh. Ako nang gisave ay. Gabiha ako di mo do. Buhuya gid mo oy.
Mao di ay nga nanghuwam ka og cellphone ako kay gusto din nimo makuha nga akong number. Oo, Vic. Sorry kayo, ha? Ako itong gibuhat kay basin dili ka unya muhatag sa imong number bagong pangayuan, di ka. Okay ra we. Wa ka masuko na ako. Na wa man kuit. So, okay ra nimo kung tawag-tawagan ka. Pwede. Salamat, Vic, ha, nga nakipanuroy ka na ako. Di man sa ko busy, maong nisugot ko nga makikpanoroy ko nimo. Abi nimo, no? Lipay kay ko nga nag-uban karon. Nga naman. Aron masulti na ako nimo ang tinura kong gibati. I love you, Marivic. Edwin. Mo na tinuod. Sa una ka palang pagkakita nimo. May special na feelings na ko diyan nimo. May chance ka ako? Nga nang mulimod man ko. Ganahan sad ko nimo, Win. Sa ato pa... Win. Uyab na ta. Marivic, salamat, Vic. Salamat, Bi, ha? Unsay, be? Bi, Vic pa na kong angga, we. gusto na ko nga Bi ang atong tawagan ay. Sige. Okay ra nimo nga Bi akong tawag nimo? Ha? Okay ra. Bi, I love you, Bi. I love you too, be. Magtipon? Be. Gusto na ko nga magtipon na ta. Sige, kung mo na imong gusto. Sige, magtipon ta. Okay. Mangita ko gatong kapuyan aron makabalhin dayon ta. Be. Tukoy ka ng manday ng maangtong ka. I love you. Be, manangidi ay ko nimo. Magsaman, Be. Na may reunion sa among batch sa high school. Mutampong ko ha. Okay, sige. Onya, kumusta man inyong reunion? Lingaw kaayo ko dito, be. Kay nagyud mao ang naon sa ko mga classmates sa una. Nangausap na. Tambok na kay ang upan. Nagyan na. Ako anday, Be. Ako na siya manang hindi mo, ha? Unsa man? Muadto ko sa akong mga ginikanan sa Leyte. Kay dugay-dugay na nga, wa ko makaduaw nila dito. Oo, sige, be. Amping din ha. Ikaw, sad. Amping ka sa biyahe, ha? Maayo kay nakahuna-huna kag duaw na mo din, nak. Gimingaw na ko ninyo, ma, pa. Unya, kumusta naman ang imong trabaho dito na? Okay naman pa. O may kaipon na day ko pa. Maayo. Maayo ino naron. May mutang na kagay. Nagkataas na ba ang imong edad na? Maulagi pa. Dong, dadaw niya na din ang imong kaipon, ha? Aron amo nang maila-ila. Pohon, ma. Akong dadon dinis Marivic. Aron inyong maila-ila. Anya, kumusta man ang pagbisita sa inyo? Gusto lagi kang makita sa akong mga ginikanan, Be. Mao ba? Mga tuon niya ta sa amo, ha? Pwede ra. Wa ka mingawan ako. Wa man. Ngano di ay? Mingano kay ko nimo, Be. Dali, Be. Dali sa. Abi, baby, ayaw sagsamok. Di kay kikapoy ko.
Sana, Miss Marivic. Di naman ipahilabot na ako. Karon ka lang gabi. Ay, sa mukha, uy. Oh. Kasi panggakos pa. Bi, unsa naman ka? Nga namang murang kag nausab. Sabay na usap pa, uy. Di na magkapahilabot na ako. Walay ko'y gana lagi kay kikapoy ko. Lain na nimo eh. Mingaw kay ko nimo. Sige na ba? Sus kapoy, Edwin. Uy. Oh, sige. Sige diha. Oh, maniho diha, oh. Sige, sige. Unsa na, Miss Marivic? Nausab na gid siya na. Wa ni siya gana inig-abot sa kama. Salamat, Bigo. Be? Unsa man ni gipang da? Akong gi-orders online. Kadagan ko na. Para asa man na? Gamit na ko para pagwapa. Ha? Unsa na nimo? Hala, uy, unsaon di ay di gamito na ako. Ay. Oh, kadugay ko nimong nauli. Kadlaw naman oh. Di man day kagikan. Kuyo ko sa akong mga barkada. Ha? Dain man mo. Da, tagay-tagay na kwet. Sige, matug na ko. Gikapoy ko. Be? Uy, ganong nanghipos mo ka sa imong mga gamit? Mubiya na ko din eh. Unsay mo biya na ka din eh? Mupaulit ako sa amo. Kaya nga naman. Wa na ko ganahin ng atong pagpuyo. Mao makigbuwag na ko nimo. Be, maluwi ka taon, Be. Ay, di buhatan ako, Be. Sa misahan ako ni mo, hanggang imo kong buwagan. Wa na ko ganahin ng atong pagpuyo. Mao makigbuwag ko nimo. Pila na kagabi nga. Gawa ko'y tarong kinatulkan. Sukad pagbiya ni Marivic na ako. Gimingaw na kay Kuliya. Bahala na. Ako siyang tawagan. Pagkikita ko niya Uma. Salamat nga nagkikita ka na ako, Be. Unsa pa may muntuyo na ako? Buwag naman ta. Be, gusto lang ko mahibaw kung anong kalit ko ni mong gibuwagan. O nga nung ni ako ni mo dadain ng simbahan. Kay gusto na ko nga pulos tinuod ang atong istoryahan. Nga dili gid ka mamakak na ako. Kay ni ata sa bahay sa Diyos. Karon, sulti ko. Also may hinungdan nga kalit man kung imong gibuwagan. Nagkasao ni mo, be. Usa. Sa dihang nitambong ko sa among high school reunion, nagita mi sa akong ex nga si Winnie. O nagkabalik mi. Kiduo ko. O katong ni bakasyon ka sa inyo sa Leyte. Nagsige na mi og kita. O ba'y nahitapot na mo. Be, Katong adlaw na kong niuli. Dili akong barkada nga akong gikauban kung dili si Winnie. May panahon nga mobalipat ko kung imo kong gamiton kay kapoy na ko. Kay siya akong gikauban sa kama, be. kanong imo maling gibuhat ako, Be. Pasalo ako, Edwin. Nga naman, ulit tao pa rin ang tawa na. May pamilya siya. Usa, kung ganong imo kong gipailo niya. Ha? May samutang akong gugma niya kay iya akong gipalitan sa tanan akong gusto. Mga pahumot, sinina, gamit sa bayog uban pa. Usa. Maong sorry kaayo. Sorry. Biyay siya. Kalimtan ako ng tanan ni mo gibuhat na ako. Basta bubalik ka lang na ako. Maglisod na ko, Win.
Kaya gihatagan ko niyag kantidad nga akong gipautang sa kong mga kauban. Gihatagan ko niyag negosyo. O kung sa pa, mas mahal ako si Winnie kay nimo. Usa. Maong pasaylo ako. Nga di na ko mabalik pa nimo. Ug manghinaot ko nga sa hinay-hinay, magadawat ka sa nahitabo nato. Baby ko, kumusta ka na? Ako ba'y iniisip mo pa? Baby ko, hanggang sa... Sakit kayong naitabo na ako nga gibaylo ko ni Marivic sa iyang ex. Ug sa pagkakaroon, nangandoy ko nga magkabalik pa ni Marivic. Be, kung namati ka man karon, niapagyapon ko sa atong gipuyan. Nagpaabot sa imong pagbalik. Dini na lang kutob, ug daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN.